gihapitan sa pasalubong because North Carolina. Balik pa ka dito? Oo, lagi. Mabalik na yun. Ang balik mo? Oo. Sa Carolina, balik niya dayon? Karong Miyerkules puhon. Oh, si Amping, sa tanay lang ta kanunay. Ano daghan ba din sila? Tuloy sila kasakinan? Oh, mga Uy, anak ko Ginoo gyapon ko. na ako. Maubitaw ni gyapon grupo. Ay, mauna silang grupo hapon sa una. Kamingaw si tatay. Sige, Amping, I love you, I love you. Tatay ra, I tatay love rin you, ako. Amping. Bye-bye. Ma'am, salamat. Bye-bye. Hi, hello. Oh my God. Thank you. Happy New Year. I love you. Kagwapo mo dinigikan sa North Carolina. Manila. Kaani. Sige. Salamat kayo ninyo. Happy New Year. Love you. Happy New Year. Bye-bye. Bye. So sa ko dari kay nin chat lagi si Ma'am Carmila Onabia guys, tagabuhol na siya guys pero nana sa Cebu Kapuyo pero gikan na siya og sa gawas sa nasod nga nampo siya anak sa Dumagiti. One ning chat siya nako gabi nga patangon kuno nila dari kay nakuno sa ihatag. So sa ko dari og atang kay agilang gisakyan guys alas 4 man sa kadlawon ja. Ning dunggo na kuno sa ko ano lasing ko. So na ko giatang guys na napoy giatang na nga saging para lipay po si Ma'am Carmila. Tagabulan sa guys butan kadto na. Pati gidahang pamilya guys, mga Onabia family. Kuan ka nang napadung na kuno sila. Morning! Hi, morning, Wee! Hello! Morning! Good morning. Hello! Ay, nagnaog kay... Ay, nagnaog. Unsa man na? Saging. Wala sa sab-ana, sab-a. Salamat. Unya ang balik ko dirig. Oh, sige, sige, amping mo. Ay, amping! Amping, salamat. So sa guys mo niya, hiyat nga nandag to. No? Salamat kayo. Nakabala pa dito siya. Hala. Saan siya guys? Hello, salamat kayo. Ma'am Carmila, salamat kayo. Gikan pa ni siya guys sa North Carolina. Nice kayo. Diba kung kanawon, nice kayo. Patakay baro guys. Usay sila niya guys. Kaya ako Lord. Isa kami. Nagkiragang kamo. Hala! Hala, salamat kayo ma'am. Hala, salamat kayo. Ma'am Carmila and family Onabia. Salamat kayo. Sus, kapitan jud ko nila kadlawon pa jud guys. Ginoo ko surprise pa jud ko kay kadlawon dako guys. Ay nabali. Arius. Tapos Jcas guys, salamat kayo. Salamat kayo Ma'am Carmila and family amping mo sa pagbiyahe balik sa North Carolina. Nagbakasyon na magud sila guys. Adto sila Dumagiti. So ila kong gapin pinangga jud kayo ko nija guys. Pinangga kayo ko nija kay muli na sa gikan sa gawas jud ko hapitin. So ana sila mo hapit dari og kuan guys kay kuan kanang naay nagdali sila. Asa ta sila papamahawon ba? Na tulo man sila kasakyanan. Salamat kayo dani sa imuhang pamasko. Salamat kay ma'am. Nice ka guys be. Matantang usa. Nahulog. A few moments later. Pero adlaw na kong tanan guys, so balik na ni siya sa boarding house kay magkuan ako na sila ugma. So wa pa na kuan ni idi guys oh. Naghimo na siya og kuan storage. Kitanganan sa mga kuan bitaw namo guys, mga gamit nga mga kuan. May daghang mga gamit bitaw guys nga wala magamit ba, tak na. Mga box. Ito sa amin, tay! So, Tay! dapod mig Ang charger, ma. Gisulot mo. nasa mo bag diri. Ha? Na din sa bag. Hala, nahulog na kuan, palwa.
Mura yanan ay. Pakatod sa mi, kakaidi. Maipit ang kuan ha, iPad ha. Grabe iPad pa. Kay na. Ang guba niya na. Abot na may dari sa Magiti guys. Ngita may tricycle. Abot na may dari guys. Dali-dali pud mi og ngari kay kuan lagi guys kanang alauna namin ni nakalarga didto. Jadi hatod namin ni Papa Eddie na abot na mi dari sa boarding house si Crystal ka dali-dali panghinlo kay mga tataod mo adto mi sa kuan Robinson mag kuan ko guys mag tiwas ko sa akong passport ba kay wa man ko na kuan guys kuwang lang ko og kanang marriage contract nga katong original din nga marriage contract nga gikan sa kuan ba kay aga man gikuha sa PSA di man maklaro ag number wala nga kuan. Salamat ka ni Ma'am Carmelita Unabia kay naa nang gisuot ag kuan guys. Arius. Nice guys kay murag lubid-lubid bitaw. Nice. Pero tangtangan mahinungon ni guys kay bawal man ni nagmag-picture sa kuan. Mag-picture sa passport. Kinahanglan wa may mga Arius. Jama lagi guys ug kuanan ko ron guys humaning hang lakaw. Yan ang mga papel hang ilagay guys. Moro ti kuha nga para ma-picturean ako. Si Crystal kay makuha naman ang isa ay nagka January 12 release na si jahang passport. Kuha ra pick up ra kay og imuhang ipa LBC mahal-mahal man. So manang pick up ra laman. Namo Crystal kay naraman sa Dares Dumaguete. So great dali pud mi guys kay siya nang hilimpyo lagi siya guys kay nagmood lagi ni ijahang kuan. Ijahang room. Isang ipantrapuhan ang mga bungbong nga kani mo nis paglino guys oh. Makitan ba ninyo na nag-crack. Dari pud sa pikas di ah. Isang ipantrapuhan ang mga bungbong tanan isang ipantrapuhan pati sahig. Kabisi siya kay pila ka semana pud na siya wa dari wa na pud siya. Jatad guys mo lakaw mi. House ni Crystal din nanapos siya yung bongbong kay mag-molds maguni ihang kwarto. Nanapo mi kay diya pong kuan gi anay diri tapita oh. Nagitang-tang kaniha ka anay diha oh. Sana man iyang building house eh. Nagdaday may rice 5 kilos. So manginlo sa mi. So mo nang kinahanglan siya na sa ingani. Salamat ikadto ni Ma'am B kay gipritan sa ingani guys para ni sa ha? Tawag. Gamay ra man gani nakatudok tayo nga puno kaayo siya dito puti-puti. Pag pismas dak. Asa mo to pismas? Ano jud ka mo pismas? Kaya maglabas ako lang ning labunon. Naisabon na to. Hinlo din siya guys kay pila ka semana pud ni wa ani mapuy eh. Nanguhan po bugas ng laba ko sa mga sinina nila dahil nga kuan. Nanang yay-hay. Gawas na ugma. Good morning guys. Mandi ko ligo guys. Kuan. Butang ra ko conditioner kay basig mapahak na yung bilis tubangan. So padung dai meron sa kuan perpetual help. Pangatuanan ni Crystal og kuan ba.
Gawas ni kuan kay Hayes gawas. Okay, ilis na sila guys. Kay magpa-konsulta na siya ron arauna sa ihang grado. Kay mag-enroll na po na siya for one second sim sa second year. So next human yung second sim guys, enroll na sila og third year college na. Yan librihan sa bintana kay kuan. Ini basa ni abrihan kay hanggi trapuhan mo guys guys. Kaya guys niya agi pag narinaw dari guys kaya kamo nigilabhan ni jahang routine. Ningariman mi before na pas kuan na ito December 18. So diri mi December 18 so nanarapo mi nang anis sahig kay magmolds lagi jahang kwarto guys. Ang kuan sa ba. Sambil hangir ng ilang napapupos diyang lupasang is ni Abi dari ibilin. Sarap ito hangir ha. Ano kasani mo ba ang gilabhan? Sama na gawas kay yung aircon haway patay-patay. Yung ano yung gilaban da gilaban ko na yung sinilas. Gilaban nila jahang bilindari nga sinina nga kuan nakabutas plastic nya nagmolds man mo nang gilabahan. Mo nilahang kuan dari di naay kuan na isuba gihanap tubig na Diades ni agi guys na ihas diha ni sakad ako kay sa mga tanan sumani nga kuan dapat i-request ni sa iya ba nga treatment kaya na dagkong kahoy timingan pa sa kahoy kwarto ni Cristel pero di na siya basta-basta matumba. Murag kuan ni siya guys tubog kay magabi na may mga hug makulbaan ka kay nagbaha di diri may mga hugay nga ni nga makurat ka kay may mahugay nga ni atop tilis niya guys diya naglatay aghas dako kayo ta ready na siya sus nga kaya ako po guys mo diretso na po ko og uli mo hapit po diri maghapit sa gamit umano tag simba umuli kay mo po nang dado ng gamayng box nimo patira na so condition sa guys kay kasinaw ato now duli ni sa perpetual health ba ano ko kay ba mag-make up good ano sa pulbos ba okay na saka na lang still man yun naktara na
Nagkuhan ako nung sa guys kay kuhan. Yahang kwadro. Konsulta sa yung grado. Sa ubang places mo doon ako, wala po kabalo sa akong mga store. So ano yan mo hang dulanan jud guys, pero naanad man jud si Cristel nga aris dyan dari mo mga jug tabang ni Mother Perpetual Health. Bahala na si Lord sa tanan iyang ihatag sa may mga Sa man ganing mo gawas, dawato na ako. Yes. buot sa Si tanan Lord na, si Lord na bahala. The power of prayer. Si Lord na ang bahala at kasi tama. inhaler, mga panghaplas. So nami dali importante ra yang palit sabon, shampoo. Salamat tayo kay siyang mami. Kalamay dali guys. January 13. Kay alcohol, baby wipe, mga sasya. Nay kalamay na rin ako. Kalamay oh. Kita kong tikoy. Walay tikoy nak. Isa, kung ano mo padung na po sa sulahan. Abri nak. Bye. Camping. Grabing po ba sa? Baan ko no siya. Laban lagi mo hinay na dia ha. Mabay na. Guys, nadi ko na rin abot na day ko. Diyan si Cristel ni. Diretso na po siya dito sa eskwelahan dyan. Salamat ka sa Ginoo guys kay na-approve na dyan dagahang passport. So na huwat na lamang ko guys so chat or text para pick upon. So pick up ang hangikuan guys kaya mas makabarato ra ka og pick upon nimo kaysa magpa-LBC ka. So salamat kadyo kay nanan ko'y passport. Jaharang gibidyan si Cristel dadto. Luoy ko guys kay wala gina ijahang pakonsulta ron sa isang grado unsa grabe din sa kulbaa kay so di lagi lalim ning mag-eskwela nursing guys kay lisod kadyo ang mga kuan lagi sa pag-eskwela. So may bawaan lang to nato guys kay ijang sugod man kuno sila galauna. Kasi kahaponan pa to siya mga gabihan. Diyan ginan siya nga maghuwat ra ta kunija pero isa nga adyo na huwat man kay luoy kuno ko. Ako ra sa boarding house man siya nga uli na laman ma. So na po guys kay malagi na naghimos papaidi dito kuan kanang sudlan lagi sa mga daghang durabox dari sa kuan kay naman sa kwarto ni Ma'am Biag katong daghang kadtong mga box ba nga na mga stock mga tina mga unsa diha stock room himos papaidi. Jato lamang kuanan guys kay manawag man to si Cristel sa resulta ni kuan kay wala lagi ko no kanang kulba kay mura jud siya og kanang mura kuno pud sa ning board exam kay kana ba jang di sa ma kuan bitaw guys kanang nasa ma-field nga mga grado or mga kuan ni manang balikan jam siyempre ba malangan siya sa jang pag-eskwela manang giampo jud na mugtaman sa Ginoo nga kuan tuon si jagtaman ya sabayan pag-ampos Ginoo
So mo lang guys kanang tulang mo kato nagresulta. Magresulta siya sa jahang kuan kay mo enroll na si og second sem sa kuan second year. So by August mahuman na siya karong August mahuman na pud siya sa second sem. So mag-enroll na pud siya og third year na. Ang gamay na lang dyan guys, third year na siya. Pali sa katuig kapin na laman. Salamat ka dyan ni Mambi, salamat ka dyan Mambi siyang pag full support dyan ni Crystal. Salamat ka dyan. So atong waton guys, sa gizahan kuan guys, kay manawag man to siya antang gabi